I have numerous friends in the government offices and also in our church workers, and it is obvious that they are working much of their time to the work nga ilang nabutangan. Dito sila nagtrabaho, nahurot ilang oras dito. And the question is, what is the secret to become a great nation? What is the secret of becoming a great nation? Kana bang daghan kayo'y mga trabahante? Kana bang nanubra ang trabaho sa trabahante? Or kana bang dagko ang sweldo sa mga trabahante? In our first reading, we heard of Saint Paul courageously proclaiming the word of God. Sa una, katong panahon nga naghinay-hinay na og tindog ang early church Christians, ni-proclaim siya sa synagogue, ningon siya, ang atong Ginoong Hesukristo, siya mao ang nipadayon sa promise sa Amahan, nga mahimo mo nga dako kay nga nasod, great nation Israel, kamo mahimong dako nga nasod, og ang Ginoo mahimong inyong Dios, og si Hesukristo mao ang mupadayon niini. Unsay atong mapamalandungan niini? That we to become a great nation be under the foundation of Jesus Christ. We must be under the foundation of Jesus Christ, not that we nagsalig ta perminti sa gahom o kusog sa mga trabahante, sa kadagko sa sweldo sa mga trabahante, o sa unsa pamandira, but on the foundation of Jesus in every one of us. Kay ngano man, niingon ang ato ang Ginoo diri sa Ebanghelyo, whoever welcomes me, welcomes also the Father. Kinsa man kadtong nag-welcome kang Hesukristo, nag-welcome usab sa Amahan diha sa atong kinabuhi, sa inyong kinabuhi. Kanatong tanan as citizens in this government and also as citizens in this faith of Jesus Christ. Let us put in the center of our heart Jesus Christ. Let us become the place, the house of God in this body. Please stand.